karon guys na kita sa barangay hall namo guys. Sa barangay Kanmanik. Tumakita ang ilahang basketballan guys. Dito pa kaning sayo guys. Padulong ko sa may pagatpatan ani guys. Gikuan ako view ang among barangay hall. Ato makita guys. Aluwag po kayo ng basketballan na guys. Bago na nga mong kapitan ani guys, si Kapitan Elwin Alvarado. Alam mo ang bagong kapitan ron. Kaya na po nango sa among barangay guys. Ano yung among stage. O padulong ta ani sa may dagat. Mulabay ta sa kapilya. Buntag pa nang sayo guys, ga-exercise ko ani. Muni lang patuwi guys sa pagatpatan. Sa una sa dinhi pa nagpuyo guys, wa pa ning maong patuwi. Karon napatuwihan na. Pero di na yun kasud ang mga sakyanan adto guys. Kay murag napiot man adto mga kabilya. Yung mga tubo guys. Mo ni resulta sa bagyo guys, nangalaws ta ang mga tanom oh. Basta da plus bye bye guys, di jud katinga. Tungod sa hangin o parat sa dagat. O makalabay ta aning mga mananagat guys at tumalabyan. Nakita na ko sa lorito. Sila si Bukbuk. Aga langta po sila ani sa laod guys. Muna yung panimalay ni Lorito guys. Oh. Papa. Bog na di sa tupaan. Nakasunod na ko ani sa pagatpatan guys. Ako lamang gikuhaan og sounds ni guys kay lisod na. Ako man tang di man tan ako i-voice out ni guys pero i-voice out na laman kay lisod na lagi. Mo ni dapita sa una guys nga akong gipuy-an. So pa mi makabalhin ning amo ang Pinoy-anan guys. Mo ni dapit sa pagatpatan. Diha gyud natukad ang balay anang may kahoy oh. Ato makita guys. Nisangit among balay anang ibabaw sa kahoy mauna nga gipahaasan man og tao mo tong nihawa mi guys. Pero aduna pagahipoy mga tao nga wa mohawa aning dapita guys tungod kay wa sila kapuy-an mo na nga nagpabilin sila niining dapita. Nagpakita lang ko sa ko ang hitsura ni guys kaya bis makaingong magdili ako. Miss kayo na ako ng dapita guys. Ani ang mga bata din nagdako. 7 ka anak na ko ani guys, din higid sila nagdako aning dapita.
Uy, nilabay na din si Berto Junior guys, oh. Nakuha sa ko ang camera guys. Ambot og do na ba kay isda ani kay nanagko man ni nang mamsa ning bataan ni. Way siguro og nakuha din ako siya di ari camera guys kay niya mo ko sa ilam sa kakahuyan. Siya dito raman sa laod oh. Pauli siya sa amuang lugar guys. To sa may suba. Magabi lagi ani guys mo duty pagka alas 4 mo. Muli na siya guys sa amo kay mamaon na pod og balik na pod niya sa dagat. Rubing atong laod guys, magdana og panagat. Og lingaw kay ko ani karon. Gusto ko aning dapita guys og mohamgap og labas ang hangin gikan sa mga kakahuyan guys. Kay miss lagi na ako ng dapita. Usa ako sa una ani namuyo ning dapita guys pero nakahuna-huna man ko nga di man maayo magpuyo ta og kakahuyan kanang itluganan sa mga isda guys mo tong ihawa ko. Gipapahawa mi sa gobyerno ani guys kay high risk sa mga kahoy ani. Mo to nang so pag sa akong kabubuton guys muhawa ning dapita nihawa na laman ko guys bisag wise kasiguruan ako ang pagpuyo kay gusto ko og linaw way daghang kisaw-kisaw isod na kayo og mabarangay ta guys og di ta mo sanong sa barangay mo nang ni balhin jud mi ning dapita. Ipadadaan ko og mensahero sa Ginoo guys nga papahawaan ko ning dapita kay do na day umaabot nga kataladman ang kataladman nga audit. So safety ko sa audit guys, wa jud matumba akong balay, pero ang mga kabalayan ng dapita guys tumbad jud. Ani ko sa gawas nga bahin sa Pagatpatan guys. Sige kayon ko na guys, daghan laging kakisaw-kisaw ani, dang sounds. Utong ako nilang gikuha ag tingog. Ni-istoryanta ko ani pod pero ana lang ko mo kuan sa kong pag-discuss ani guys kay ako manggod ning gi kuag tingog, gi voice over na laman. Ato makita guys ang pantalan sa lungsod sa Valencia guys. To ato makita guys. Layo ra lagi ko. Gamay kaayo makita ang pantalan. Mo na pangtalan sa lungsod sa Valencia Bohol guys. Atong makita. Wow, nindot kayo ang kakahuyan guys kung imong tan-awon. Bugnaw pod ang hangin aning dapita. Lami po gani kaliguanan guys. May namdong ko sa una ani guys sa bata-bata pa ko. Ani ko ani maligo guys, mag-abay-abay og sakayan. Kay kabatuan man ni siya ani guys, dili man ni siya lapukon. Panas. So, dahil salamat sa inyong pagsilip guys. O ako moingon, bye-bye!